Nagdako gawin ba? Grabe kaluan eh. Alright, what's up mga pare ko? So karong gabi na mga pare ko mamana na bunta. Grabe ang paspas. Lahis atong kauban karong gabi na pare ko kasi minggoy wala nitong taga katigbian ra pa ni sila pare ko. Kunya gasugod-sugod pa ni siya vlog. Ato apo sa suportaan pare ko. Kay grabe ra ba ni sila mo naon. Kinadaghan nagkuha. Mo na yung Facebook page pare ko kana nasa screen. Palihog lang pag-follow sa iya ha. Og sa dili pa ta mo saom. Ato sa ning nusnusag mayo atong antipara. Kay kusog pa kay mo fag. Kuwang pagsunog ba. Pwede na siguro na pare ko. Let's go. Musam na ta. Medyo bad timing pa ta ni pagkasawma. Kay lubog-lubog pa diri subos pare ko. Daghanon tag sulod diri ah. Di atay nakita ang tilapia. Kasug gamay pa. Itirahan na lang nato pare ko. Kinilaw ba. Unya imbis pa daw nata saka. Pastila na tas pag yun, skang malasa. Og di ara bilain tilapia. Gisentro na dyan ako pagtira. Para di na makabuhi ba. Di ara. Kasi prekoy. Medyo mga gagmay pa tilapia diri ba. Pero sagdi na lang. Saon maora may naa. Ato alam pilion ang dago-dago prekoy. Para makatubo pa pa ning uban ba. Og kaning usa. Good size ng gani prekoy. Pwede na pantinuwa. Bilib sa kuan ako mga kauban ba. Kuguhan kay mangita. Diara daghan-daghan pud pare ko. Kani jong halwan aran dako ah. Lami sinabaw de pare ko. Nagdako gawin ba? Di gawin ta. Ug di ana pay kilaw nun. Pugos na lagi tagtira. Adyo na lang ni. Pangkinilaw ba. Mga anad unta kay mga tilapia diri pare ko. Kaso arpong gagmaya. Daghan manggod pud ang mamana diri ah. Mao ang mga tilapia dili kadagko. Di unta pay dako-dako. Kaso pagtira nito karang pagkabalalo. Ug di ana po usa tingala ko nganong itom ning isda basen binuhin na sing kanto ba naaman siguro ni panipas isda or balalo lang jud ta. Aran daghan tilapia dira pre ko mga gagmay pa dili sa nato ni pamanaon ato asa ning padagkuon mao sa ta pre ko tawas na mi ug mao na ni tanang kuha na makarong biyo na daghan-daghan pud salamat Lord sa grasya. Amo asa lamang pod hinluan daan pre ko para inaguli magluto na lang grabe kinadakang haluan kisi-kisi gyud ang bahong nga bagulundong gani pre ko. Grabe haluan eh gamay ra. Sus, ginawa ng paimo. Okay, magluto na ta pare ko. Pero before to magluto, ako sa rin pasalamatan ng Fiesta Gas. Ilahatang gihatagan og kalan pare ko pang adventure. Ang nakanindot diri sa Fiesta Gas pare ko, barato ra kayo. Ug di kalidad pud ilang pamaligya. Salamat kay ni ma'am. Kaso nakalimot ko sa pangan. Oh, shout out. Shout out day ko na yung Suzuki Raider 150. Alben. Okay, magluto na ta pare ko. Pabukal sa tagtubig ug lamas diha. Ato ang isunod na pud ang isda. Usa ka haluan ra jud atong giluto nya aran ng daghana. Ato aran ng asinan, bitsinan, dayon takuban. Ug si pare ko ninyo pud ang nagmaneho sa atong kinilaw diha. Samtang gamaniho sa kinilaw, kani mo nindot gitunulan og beer nga grabe kabugnaw. Kalami sa kinilaw pare ko. Ug di pa jud tay sinugba. Sinugbang pantat ug tilapia. Unya kinaplastada naman ang tanan. Matik ka mo asa ning ampuan. Pasalamat sa tasgrasya nga gikan sa kitasan. Amen. Hab pare ko. Okay, hab pare ko. Dapat yung usa sige pag skatero. Dali sa mga amigo, nani sa kotse karon motor-motor na lang kay taon skater. Kisi haluan pare ko. Dami ang salwan na eh. Unang hungit. Daboy sa pare ko na. Ikop sa bawo nga. Salwan oh. Kisi pare ko. Golden lap. Amigo, ngaon tayo ngaon. Ba't wakil daw? Hilaw pare ko. Pare ko.